Moabot na sa 12 ka mga lungsod dinhi sa Sugbo ang gihugpaan karon sa gitawag nga fall army worms nga gikonsiderar nga dangan sa mga pananom nga mais. Ang Department of Agriculture may lakang ng gihimo kabahin niini. Ang report ni Nico Sereno. Padayon nga gi-assess sa Agriculture Department ang infestation sa mga fall army worms sa mga kamaisan sa lalawigan sa Sugbo. Ang maong worm gikonsidera nga peste o dangan sa mga pananom nga mais nga makaapekto sa bunga ug pag-ani niini. Sa inisyal nga talaan sa DA7, 12 ka mga LGUs ang naapektuhan sa maong klase sa ud. 97 ka ektarya ang apektado niini. Nationwide na kini nga mga problema kung asa ang core na napon ni siya. Lahi po ito ang mga ordinary nga armyworm sa una, kaya na mataatodaan. Kung kini sa karon, unique po ni siya kay gikan sa gawa siya nakasold sa Pilipinas. Tambag sa ahensya sa mga mag-uuma, kansang kamaisan giatake sa ud, kun mahimo, mano-mano kini nga tangtangon. Ingon man ang pag-report sab sa ilang opisina o sa local agriculture office. Kini aron mahatagan sa mga kimikal o insecticide nga mamahimong ma-spray sa pananom. As nihatag ta intervention sa mga farmers sama sa metarhizium, kanang beneficial sa nga fungus nga i-spray lang sa farmers para dili na sa magamit og chemical. So makapatay to siya ulod, specific sa ulod, labi na sa FAO, kunya dili po sa harmful sa farmer o sa palibot kay beneficial man sa nga fungus. Padayon pa nga gisusi sa ahensya ang ubang mga lugar nga giingong gihugpaan sab sa maong ud. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.